tapos, wala kayo nang sa kong birthday na eh. Mag-wild ka na! Relax ang pen! Ano sa mga kaoy? Ito kay kundri ano kay para mamahaw sa inyo. Ang sa naman ni noon. Wala. Wala ko malinawon. Kung akong kuan. Wala kang day ba? Kasi mara di si kundi sa karon. Magkautag maayon. Kana bitaw kana. Maghulat jud ako di sir kasi dahil sa lechon baboy. Agay! Pulo. Magulot ka ha? Sige dali sa ta kay may isusunod nagkabaka ka. Atag dagat ya? Papasun mo ni ma? Sabay na ko sa bulo na ya? Kasi sakina mo ya? Chinilas? Sige lang, no choice naman. Sige ha, sige ya. Maligag dagat din! Saga! Sasakyan. Chinilas! Layo pa kayo Pin. Sige lang, para makalagay tagdagan. Tara! Upo dyan talaga kitang dagat na rin pa. Pagkarot ka ito nga. Sige lang, birthday po ni Pin. Basta makaligo lang tagdagat. Naman dahil mo dahil yung tada. Dahil pa tayo, tapos kaya pa. Di naman yung maayo dahil. Maayo po nga Pin. Day! Pero kapalis naman ni Day! Patara Day! Kasi may pingin ta dire! Tara! Hapit na dito Day! Kaya hindi naman ta sa duluso! Dito sa unahan Day! Hindi dito sa pidisir! Dali ka na! Tara! Dalusoan ka! Ano naman yung dagat niya Day! Kapir! Tara na! Tara! Naunsa man yung dagat Day! Lagi dagat diri. Pwede sir oh. Tambay-tambay rito. Uy, gaya mo? Ano ya? Mayo. Kaligo na mo kay kan pa kayo ba? Pakauna sa miya kay gutom kay ba? Kani. Di kami balay padlong diri. Pabakta sa ramen nimo, gutomay kay bay. Unsay ka? Asa abot na to maligo mo kay birthday ni Stephen. Wala ko ningon na magnaikaon diri. Ka nag-ingon na. Wala ko na yung gayet na naikaon kay mo gayet no ligo ra mo so pag na mo ito panginas mo diyan mga bat diaw ganang mga lukot. Ay dito sa mga silingan diaw. Ayo mo dito basta mo kay dia. Ikaw lang dito oh. Na sige na, ligo na mo dito sige na. Saman tara. Kina kay mo ulit taod. Saman ay. Happy birthday Julie, happy birthday. Gi kang patawag balay, nagbaktas pa to diri ha. Upo dagat, upasi kayo. Gutom may pa kayo. Nung sa naman ni ay. Di na ko mo sab. Ita niya eh.